Dagang salamat sa atong tinahod nga moderator o sa akong pinangga nga kaatbang niining kahaponon. O sa tanan nga nagtanaw in public o sa nagtanaw usab sa atong live coverage in general maayong hapon kanatong tanan. Akong katungdanan sumala sa proposisyon nga gipirmahan nga ang adlaw nga Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Not according to a single line in the Bible. Kay basin mautana siya kanako asa nga bersikulo, asa nga tudling sa Biblia, mabasa ang proposisyon, dili ka na ang sabot sa debate. Dili ni mo pwede himuong tibuok ang usa ka tipik. Muna'y ibutang sa bokabularyo sa imong kahibawo kung musangka kag debate. Kaya ko mang katungdanan ang pagpamatuod sumala sa Biblia o referensya nganong dunay referensya. Kay mihangi akong kaatbang nga butangag referensya kay maglisod ko no siya kung way referensya. Munang atong gihatagag referensya, munang akong unang kutloon ang referensya. Kining referensya nga akong gamiton dili kini opinion kundili realidad. Dinhi sa The World Book Encyclopedia, Volume 11, page 95, mao kini ang atong mabasa. Jerusalem is a city of three Sabbaths. Friday, Muslim. Saturday, Jewish. And Sunday, Christian. Di ay dito sa Jerusalem, aduna di ay tulo ka mga adlaw nga igpapahulay. Nga kumpara sa mga Muslim, kana maoy Bernes. O kumpara sa mga Hudiyo, kana maoy Sabado, kon Saturday. Pero alang sa mga Kristiyanos, unsa ang ilang adlaw igpapahulay? Tubag, Domingo. Munang kinahanglan motubag siya sa akong pangutana. Unsa man ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos dito sa Jerusalem. O kining atong pag-ingon nga Domingo ang adlaw igpapahulay o pagsimba sa mga Kristiyanos. Dili kini opinion kon dili realidad. Kay kung dili ka na realidad, pwede natong kasuhan ang World Book Encyclopedia. Ang mga Kristiyanos, ang ilabang batasan sa panagkatigom, sumala sa ebidensya, mao bang Domingo? Ang tubag, gamito nato ang ilang Bible nga gipimprinta. Kining Sabadista nagpa-imprinta og Biblia. So ni ay logo sa Sabadista. O kini ilang gibutangan og panabang kono sa pagtuon. Nga ang naghanay niini mong ilang pastor nga si Harold Metcalf. O kung sa may giingon, dinhi niining ilang Biblia ang gipa-imprinta nga gipasok. Sukipan o panabang alang sa pagtuon. Ilang gikutlo ang sinulat ni Justin Martyr. Kinsa man ni si Justin Martyr? Ako sang hatagan o gamay nga background para mailha nato kung kinsa ang gikutlo sa mga Sabadista nga tao nga si Justin Martyr. Dinhi sa The Bible, A History, The Making and the Impact of the Bible, pahina 79, ato sang ila-ilahon kung kinsa kining si Justin Martyr. Ug mao kini ang atong mabasa. A Christian writer named Justin Martyr who lived about AD 100 to 165.
Sato pakining si Justin Martyr nga gikutlo sa masabadista nga atong basahon taot-taot ang iyang gisulat kining si Justin Martyr usa ka Christian writer na buhi sa tuig usa ka gatos hangtod sa tuig 165. Og mao kini siya ang Christian writer nga mikumpirma nga kanang Revelation gisulat ni John the Beloved o apostol ni Kristo. Kung ang statement ni Justin Martyr credible, non-credible usab ang gikutlo sa masabadista dinhi sa ilang panabang sa pagtuon og atong basahon ang gisulat ni Justin Martyr. Unsa may giingon ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Sa adlaw nga gitawag og Domingo, tanan nga nagpuyo sa madakbayan o sa mga lungsod, naghiusa sa pagtigom sa usa kadapit diin ang binuhatan sa mga apostoles o ang sinulat sa mga propeta ginabasa. O mao kini ang usa sa mga isin sa Sabat. Buhat kapitulo 15 bersikulo 21 nga sa adlaw ipapahulay sa Mahudiyo ginabasa ang sinulat ni Moses. Ang mga Kristiyanos usab magkatigom sa adlaw nga Domingo aron magbasa sa kasulatan, and that is the essence of Sabat. Ug atong ipadayon ang gisulat sa usa Christian writer. Domingo, maoy adlaw, diin kaming tanan, naghimo sa among nabatasan nga pagtigom, kay mao kini ang unang adlaw, diin ang Dios naghimo kausapan gikan sa kangitngit nga mga butang. Unsa daw ang adlaw nga nabatasan sa pagtigom sa makristohanon sumala ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Tubag Domingo. Ugang pangutana, ako baning kapamatud-an sa Biblia nga Domingo ang adlaw nga diin mamahulay ang makristiyanos aron nga sila mohimo sa isin sa Sabat. Munang kinahanglan makasabota sa isin sa Sabat. Ug ako kining sugdan sa pagpamatuod sa Biblia. Ang akong unang kutloon mao ang Salmo 118. Salmo 118 mga bersikulo 22 hangtod sa 24. Ug mao kini ang atong babasa sa unang bersikulo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato, referido ni Kristo nga atong manluluwas. O kining pagluwas ni Kristo unsa kini? Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Diyos kanato maglipay o magmaya kita. Sa ato pa, ang Diyos naghimog kabitingalahang butang sa kaluwasan pinaagi ni Kristo. Og mao kini ang adlaw nga gihimo sa Dios nga atong handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita og magmalipayon kita niini, and that is the essence of Sabbath. Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15, miingon ang ginohinumduman ninyo nga naulipon kamo sa Ehipto, giluwas kamo sa gamhanang bukton sa Dios, moy hinungdan nga magtamud kamo sa adlaw nga ipapahulay. Munang para sa Mahudiyo ang ilang paghandom sa kaluwasan Saturday. Pero kay si Kristo man atong manluluwas, naghimo usab ang Dios og adlaw nga din atong handumon ang iyang pagluwas. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
Unsa man kini nga adlaw gihimo sa Ginoo? Singular ha? Dili ni daghan. This is the day. Singular. Ug unsa nang adlaw? Adlaw nga gihimo sa Ginoo, din atong handumon ang iyang pagluwas. Magmaya kita og maglipay niini. Unsa man ang adlaw? Dili na siya birnes. Kaysa dihang gilansa ang Ginoo kinsa may Kristiyano sa nalipay. Kinsa? Why Kristiyanos nga nalipay sa adlaw nga Birnes sa dihang kita giluwas sa Ginoo ang nalipay ang kaaway sa Ginoo? Dapat bang maglipay kita sa paghandom sa atong kaluwasan sa adlaw nga Sabado? Kinsa may malipay nga tuo man ang Ginoo sa lubnganan? Ikaw gani imong parente nga gihaya di gani ka malipay samtang naa pa iyang haya? Ang pangutana, unsa man ang adlaw nga gihimo sa Dios nga diha nato handumon ang iyang pagluwas? Magmaya kita ug maglipay niini. Ang tubag adlaw nga Domingo. Kay matod pa ni San Pablo sa unang Korinto 15:14, kung si Kristo namatay, apan wala mabanhaw, ngit-ngit pagayod sa alkitran ang atong kaugmaon. Sa ato pa, ang Victory Sunday, ang adlaw nga maglipay ang mga Kristiyanos sa paghinumdum sa ilang kaluwasan, and that is the essence of Sabbath. Domingo sa mga Kristiyanos, palakpakan na itong Ginoo. Huwag ako ba na yung kapruibahan na naglipay God sila sa adlaw ng Domingo? Tubag, ang bagong testamento na gihubad sa usa ka Cebuano na batid sa Grigo, si Dr. Gadiel Isidro. Basa, Mateo Kapitulo 28, versikulo 1, kama 8, hangtod sa 10. Og mao kini ang atong mabasa dinhi sa Biblia. Karon sa hapit na matapos ang adlong ipapahulay. Referido kini sa pahulay sa Mahudiyo nga sa Saturday. Og sa namanagbanag na ang laing adlaw nga ipapahulay. Og mao kini ang adlaw nga Domingo. Unsa may nahitabo sa adlaw nga Domingo? Sila gikan sa lubnganan nga may kahadlok o kalipay. Naan ang kalipay? Nalipay sila nga nabanhaw si Kristo. Versikulo 9. O samtang sila nangadto sa pagsulti sa matinunan, si Jesus miingon, magmalipayon kamo. So si Kristo yun, magmalipayon ka mo. So maon niyang adlaw gihimo sa Dios na magmalipayon ang tao, adlaw Domingo, ang laing adlaw ang ipapahulay sa mga Kristiyanos, din ilang simbahon ang Ginoo. Og silang tanan misimba kaniya. Og mingon si Jesus sa versikulo 10, ato nga ako makaigsunan. Og suginli sila nga makikita ako kanila. Unsa mga adlawa nga mitunghang Ginoo sa pagpakita sa iyang mga apostoles, ang tubag. Juan Kapitulo 20, versikulo 19, kama 22, kama 26. Niadtong Dominguha, nagtigom sa usa ka balay ang mga sumusunod. Mitungha si Jesus. Ugon sa may gihimo ni Jesus, ang kalinaw maanaa kaninyo og dawata ninyo ang Espiritu Santo. Unsa nga adlaw gihatag sa Ginoong Espiritu Santo? Adlaw nga Domingo. Versikulo 26, og sa pagkasunod semana, lain asab nga Domingo, mitungha na usab ang Ginoo. Munang dinhi sa the Bible in the contemporary language, we meet on Sunday to worship and celebrate the Holy Supper. Unsa may naa sa Holy Supper? Tubag 22:19 sa Lucas, dawatang akong lawas o kana kini og buhata kini sa paghandom kanako. Kay ang Domingo ang paghandom sa mga Kristiyanos sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios kanila, and this is the essence of Sabbath. Mo nang dinhi
sa The World History, pahina 148, Sunday was keep holy in the time, from the time of the apostles. So andam nako sa pagtubag sa iyang naglagubo ng mga pangutana.